kuya po ni sige tanaw video oy. Away lingaw ba? Di matug lang ko eh. Kuy kaya. Tug lang ba? Go. Sino mo ka? Go. Kira-kira bakal dako auto mo ka. Sumunta sa ko eh. Unsa nagum na ikaw? Ha? Dam ko eh. Naon sa pagkagan ka kira-kira ka? Dam ko lagi kog maot kayo si disurbo mo sa tuog eh. Tuog pa ka. Bunga ra na gaw si lo di maka adlaw gaw mo na. Tuog ko sa magidaw man ikaw. Ginagre ka no ki. Wali nga tong bay. Ay gaw. Tingnan gaw. Makaya si Bintay aswang gaw. Kanulak daw kay man. Oh, sorry ka. Kira pag kaya si Bintay aswang. Go, di na ba? Kapinodo na estrago nga. Kaya si Bintay karang wak aswang nga gwapa gaw. Wak ba? Sagdi katuan nun gaw ang istorya sa tibuok barangay na tilaw tinuod mo na gaw. Tinood ay. Ano ka uyab kuno si Karang ko pa mo kuno. Bawo lagi aswang mo kuno ingon nila. Mo lagi mate hadokar eh. Aswang. Matay gaw gyud sa malapag yabag nga aswang mo to yang uyab gaw. Unsa man na? Gaw, isa gaw. Ang tinuod nga istorya gaw Usa sara din na. si Agaw Bintoy namista sa Maitong. Unsa, man siya kapugong kay damo si Arin kay pamistahan. Matay day mo. Unsa mo nganong man Ganda-gandagan si Jan nalib kaigit si gamay. kapuwa Lagi, ko na. Pagdagan niya sa kasagbutan, Nya kita siya baji nga kinagupahan. Gahilak, bihaya oy. gahilak. Pero aswang no. Wa mao pa to ay sa Ah, istorya yeah. niya. Gahilak. Hmm. Nya pagtan-aw ni Agaw Bintoy gwapa man kayo. Nya ang Nga. gidool niya baji. Nga. Nga. Pagdool sa baji, ag baji yung tan-aw po niya, yung tutok po niya ag baji. Oh. Amo to. Morat to. Nya si Bintoy isig tutok ades nang duha. Oh. Anong magagawa? Laging natutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit. Amo to nagkadibilo pa idon. Kapuang. Agatong baji, na. agatong baji awa na. Gidahan na sa kuan, gidahan na sa ilaha. Langit ang nadarama. Pintig ng Isa kaya sa motor. Ah, okay, okay. Gwapa makapasok. Ilit ko ba? Wah, Kasa kadugayan lang sakay-sakay ang motor. sus lamit. Gagakos-gakos lang doha, lambing-lambing. Agay lami. Okay, Lambing. para ba? Nadyo na hitabo lagaw. Nung sama? Nadyo na hitabo nila. Usay tabo aga bisig. Sama ito ba? Okay ka nang ga. Nabangga sila sa lubig oh. Kalata na. Labing-labing mo na katanaw si Bintoy drive. Ngano mo mga tanaw? Nami mata. Sige mag-gakos, bangga na Ay, lubig. mao na lagi. Nya ganon sa sila gaw. Wala na nga bali-bali. Mo lang. Kamang-kamang na pag-uli. Nalagi siya gabing tigaw. Gaw. Pwede mo imbita sa bahay ng birthday mo sa uyab god. Birthday ko na silang iyaw ka. Matay gaw. Doon ka gaw? Matinis ko karong lagi gaw karon gaw kay. Nagahaw gyud pamati gaw ba kay. Nangahoy og gapon ba? Gaw gaw ug ko. Ko na mo koy lakaw gaw. Iko kaduong kay kanang yung bantay sa bahay ba? Aswang. Nasa gaw ha? Ano sa gaw kay nami silang gaw? Wak lang. Uyab ni gaw. Mo lagi awak-wak lagi mati. Sa mo ni gaw, dong ka gaw. Ikaw sa man mo si maikog tani. Eh, serious tare. Gaw matay di sa liyo kadong gaw kay kanang Tiga dimi kadung gaw. uy kadong. Sakit ang lawas sige gaw. Sige gaw. Sige gaw. Ngana mo gaw, ngana mo respeto ba sa birthday sa uyab mo mudong ba? Matay gaw nang luod man si Agaw Wala Bintoy. ikaw sama sa atong nandoon lagi. Sundan sa to. Ata ta sundan ta. Sundan sa to. Tay nandoon.
Go. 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 Nasa yung loob siya. Go. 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 Go.